Tanang lang kahoy kakuanan nimo. Ya, damay problema. Ya. Tukol diri. Sigbas ng tagahinon. Ay, ya. Wasong dayo. Wasong dayo. Itamang gunan ako yun eh. Suntahan ng itaon ay. Untol mo lang. Malas yung pagpangahulya yun. Bay. Imo lagi nagputol ka bay. Pakita sa ini. Wah ka kibaw. Ako may tagya dire. Imo mo nagiputol kasi may panahiran mo dia. Damay gasulti sa ko ang way tagiya ko no. May tagya ako may tagya na. Wala nang ibaw di ay. Kadugay ni puyon mo dire wa ka ibaw pa tagya. Wa gyud ko kabalo. Ay pag ginanabay kay pagkura ka dire may ana ka muko kay kang putol kayo panangin sa tagya. Di kay mo dito ka putol ya. Ilag day ko atong gilag klaro na imong mutol mo kag dinay mo kahoy. la. Binuwa mo ni muha nun. Tarong nga na diya, kay pati ka ni muha. Bayran lang ko ni. Paigan. Hindi ko ginalagbayan. Gusto na ko nga mulakaw na ka. Saan ba ko ginalagkorta? Binuwa mo na yung style bay. Tarong nga na bay kay. Mudit sa mga kumutol nga, dili man na yung kahoy. Makay ba nga? Makay na. Naruwa ko. Makay na ako. Bay, pasensya. Tarong nga. Kay sa utam nga wa gyud ko masugdod. Di mo doon pasensya bay. Ayaw na ka rin, dito pa sila ulit. Ditangi ko ni mong. Ditangi kong balik at putol na di ka malangit. Laruan ang style mo. Malangit ako bay. Laruan yung style. Pasensya bay, wa gyud ko masugdod. Nakala mo to. Ya. Di ta makamuni. Pagkagay ni mag-uwi, king na, di ka nga ayaw na. Dito na uli na to. Ato lang kung mangita lang kulain lang. Kahay mga. Mula ka lang ko kay wa kumahangon ang kahoy mo. May pa, para di ka magkadugo diri. Asang pagkadaw ang kahoy lang. Yako na mo to. Para ako yung mga doktor mabuti mo. Tanang lang kahoy kakuanan nimo. Ya, damay problema. Ya. Tukol diri. Sigbas ng tagahinon. Ay, ya. Wasong dayo. Wasong dayo. Wasong dayo.